Marcos 13. Sa paggawas ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an ang miingon kaniya, "Tan-awa magtutudlo, maanindot kaayo ang mga bato ug ang kinatibuk-an sa templo." Mitubag si Jesus, "Nakita ba ninyo ang kinatibuk-an sa templo? Walay bisan usa ka bato nga mahibilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayud kining tanan." Samtang si Jesus naglingkod didto sa bungtod sa Olibo, nga atbang sa templo, gisikrito siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan o ni Andres. Sila miingon, "Tug-ani kami kanus-a kini mahitabo og unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayud matuman?" Unya gisultihan sila ni Jesus, "Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo, kay daghang moanhi nga nagdala sa ako ngalan og mag-ingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok ini kadungog ninyo ug mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kining mga butanga apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dad-on ngadto sa humanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinagoga ug muatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako, aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan, o sa panahon nga dakpon kamo nila og dad-on ngadto sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyong isulti dili man inyo kundi iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayud. Unya, makita ninyo ang makalilisa nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Kadtong atua sa Judea kinahanglang mudangop sa kabukiran. Kadtong atua sa atop sa balay kinahanglang dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Ug katong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kuko. Alaot gayud ang mga mabdos ug ang mga masuso niadtong mga adlaw. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw, kay ang kasakitan niadtong mga adlaw labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan sukad kini buhata sa Dios hangtod karon og dili na gayud hitopngan bisan kanus-a. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan,
Gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw niadtong panahona, kay kun wala pa, wala untay mahibiling buhi. Unya kun may muingon kaninyo, tan-awa, di adiri ang Mesiyas, o tan-awa, atua siya didto. Ayaw kamo pagtuo kaniya. May mutungha nga mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Maghimo silag mga milagro ug mga katingalahan aron kun mahimo pasalaagon usab nila ang mga pinili sa Dios. Busa pagbantay kamo, gipasidad-an ko na kamo niining tanan. Sa panahon unya human sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na modan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon, ug matay-og ang tibuok kalangitan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya, ug sugoon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Kuhain ninyo og pagtulun-an ang kahoyng igera, inig panghumok na sa mga sanga niini o mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitaboa, masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tawo. Timan ikini. Kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos apan ang akong pulong dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod niini. Busa pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan hatagan niya bulhaton ang tagsa-tagsa ka sulugoon o pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kanus-a ang agalon mo pauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi iba, o dili pa ang kaadlawon o sa buntag bahinuon. Kung kalit siya pag-abot kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko sab sa tanan, busa pagbantay kamo.